Gihatag na to ang tanan nga pagpasalamat og himaya samahan nga Dios nga nagtukod sa Manmin Central Church og nagpanalipod niini hangtod karon. Minahal nga mga igsuon, kung atong isaysay ang giagian sa Manmin Central Church sa usa ka pulong kini maong pagtuo. Sa unang serbisyo sa simbahan ni adtong Hulyo 25, 1982, ang mensahe ato kay mao ang pagtuo nga mao ang labing bilinhon nga bahandi. Og kini ang nahimong tukuranan sukad niadto. Bisan daghan ang maluya sa panahon sa pagsulay, ang Manmin Church mipadayon sa pagsalig lamang sa Dios. Ilabi na sa kalisod, dili pinaagi sa kaugalingong kusog kun dili pinaagi sa ligon ug walay pagduha-duha nga pagtuo sa miaging Pastor Dr. Jaira Clee. Bisan pa nga murag nadugay ang pagtuman sa mga saad sa Dios, nangulo siya sa buhing pagtuo. Nagpamatuod nga ang tanang butang mahimo og samutuo nga atong makita diha sa Marcos Kapitulo 9 versikulo 23. Pinaagi kaniya gipadayag sa Dios ang dagkong gahom aron mapatuman ang iyang katuyuan sa katapusang mga adlaw. Miingon si Pastor Jaira Clee, mangadto ta sa bagong Jerusalem nga nagkahiusa. Atong hinumduman ang ebanghilyo sa pagkabalaan nga iyang gitudlo ug ang kinabuhi sa pagtuo nga iyang gipakita. Wala siya nagsugod isip usa ka taong puno sa pagtuo kundi usa ka bag-ong minyo nga nagantos sulod sa 7 ka tuig, naghigda og walay paglaom tungod sa sakit. Human mapakyas ang tanang tambal og pamaagi ug wala nay nahibilin gawas sa utang o kasakit. Iyang nakaplagan ang Dios nga puno sa gugma ug gihatagan siya og bag-ong kinabuhi. Sukad niadto siya namuyo sumala sa pulong sa Dios. Bisan bag-o sa pagtuo, nagbasa siya sa Biblia nga may pagkagutom sa kamatuoran. Naginusol og mihunong sa sala pinaagi sa pagampo ug pagpuasa. Ang tanan nga gisugo sa Biblia nga buhaton iyang gituman nga may kalipay. Sumala sa Roma Kapitulo 13 versikulo 8, ayaw kamo pagapos sa utang ning bisan kinsa gawas sa paghigugma sa usag-usa. Siya nabuhi nga walay utang, naghatag nga malipayon og mitabang sa mga walay ginikanan, mga balo ug kabos. Niadtong Mayo 1978, nadungog ni Pastor Jaira Clee ang tawag sa Dios aron mahimong alagad sa Ginoo. Sa pagtuman, siya mibiya sa iyang naandang kinabuhi ug gidevote niya kini sa pagampo, pagpuasa ug pagtuon sa pulong. Wala siya nagsalig sa mga pamaagi sa kalibutan. Wala mag-fundraising, wala mang-recruit, ug wala nangita og lugar kundi misalig lamang sa pagtuo. Kanunay siya nagpuasa sa katulo, kapito, ka-15, ka-21 ka adlaw. Og sa 1981, mituman siya sa 40 ka adlaw nga pagpuasa ato sa tingtugnaw sa iyang ikatulong tuig sa seminaryo. Sa ikaunom nga adlaw, wala na mitabang ang Dios ug siya naa sa tunga-tunga sa kinabuhi ug kamatayon. Bisan pa ni ana may barog siya hangtod sa katapusan nga adunay kasing-kasing nga ingon, kung mapukan ako. Gidawat sa Dios ang maong pagpuasa nga may dakong kalipay. Pinaagi sa mga halad nga pagampo ug puasa nadawat niya ang gahom sa Dios ug ang ebanghilyo sa pagkabalaan. Ang mga pulong sa kinabuhi, ang mensahe sa krus, sukod sa pagtuo, kalangitan ug impyerno, espiritu, kalag ug lawas mao'y bunga sa iyang dakong pagpaningkamot. Ang makabungog nga mga buhat sa gahom wala mahimong sayon. Kung dili pinaagi sa iyang matinud-anong pagtuman og pagsalig sa Dios, wala siya nangayo og tabang sa tawo ni nagblame sa kahimtang. Apan mitutok lamang siya sa hingpit nga kabubuton sa Dios. Kini ang hingpit nga pagtuo. Pagtuo nga napamatud-an pinaagi sa pagtuman, gugma og pagkamatinumanon bisan pa sa kasakit. Niadtong Mayo 1982, gipadayag sa Dios nga ang pagtukod sa simbahan kay mahitabo sa dihang musiga ang adlaw. So wala pa kini misinati si Pastor Jaira Clee og kalisod sa pinansyal. Bisan booming kaniadto ang iyang negosyo, human siya mituman sa tawag sa Dios, mihunong kalit ang kita ni adtong Marso. Og napugos nga isara ang tindahan. Nagpabilin na lang ang 7,000 won. Apan kining kabubuton sa Dios, aron ipakita ang pagtuo nga makabuhat og butang gikan sa wala. Bisan walay pundo na himong hapsay ang tanang lakang. Ang Dios naghatag og paagi. Pinaagi kang diakonesa Ijaan usa ka silingan nga ang anak kaniadto nakadawat og 3 million won nga bayad human sa aksidente.
Bisan gigamit kini sa iyang bana nga wala mo tuo, buot gyud ang diakonisa nga ihalad kini sa Dios. Nanginahanglan sila sa kwarta samtang ang ilang balay anaa sa edge sa pagbawi sa bangko. Nagampo siya og 5 ka oras kada adlaw sa usa ka prayer meeting. Nakadawat siya og pulong magpuasa og 3 ka adlaw og ilista ang balay sa mas taas nga presyo. Ibutang ang 3 million won isip halad para sa pagtukod sa simbahan. Human sa puasa og pagampo, gilista niya ang balay sa 18 million won. Nadungagan og 3 million pinaagi sa pagtuo. Wala gid kini na check sulod sa katuigan, pero dili madugay, may mitanaw og napalit kini sa eksaktong kantidad. Ang Dios mihimo og milagro, nabayaran ang utang ug ang 3 ka milyon na halad alang sa Manmin Church. Sa samang panahon, may kapilya na magamit sa Cindy Bangdong ug ang kinahanglan nga deposito eksakto usab sa 3 million won. Ang tanang lakang giandam na sa Dios pinaagi sa pagtuo. Niadtong Hulyo 25, 1982 sa kainit sa adlaw natukod ang Manmin Central Church. Wala pay bintana, pulpito ni mikropono. Tinuod nga sinugdanan gikan sa wala. Siyam lang kathamtong ug 4 ka bata ang nagtambong sa unang serbisyo. Ang mensahe mao ang pagtuo, maong labing bilinhon nga bahandi. Si Pastor Jairacli nagampo og misalig sa Dios. Sulod sa 2 ka buwan ang Dios nagtugot sa tanang kinahanglan. Ang mikropono, telepono, pulpeto, piano, ventilador or electric fan o cross sa atop. Tungod sa pulang sa kinabuhi ug sa gahom sa Dios, daghang Kristiyano ang mipadala og halad. Misugod ang paspas nga pagtubo sa simbahan ug ang founding service ni adtong October 10. Ang mga miyembro misaka sa kapin 100. Kung bayranan na sa abang sa simbahan, wala mangayo og tabang ang miaging pastor. Mitahod lamang siya sa lawak sa pagampo ug nagpaabot. Ug sa matag higayon, may mutuno sa eksaktong kantidad sa wala pa mag alas 11 sa gabi. Kini nga pagtuo na himong haligi sa pagtubo sa Manmin. Bisan pa sa dakong pagsulay, walay reklamo kun dili pagampo. Human sa pagtukon, may gamit ang simbahan og basement isip opisina. Sa usa ka gabi sa tingtugnaw, ang iyang anak nga babaye ug usa ka batan-o natulog didto ug nalisang sa carbon monoxide tungod sa uling. Bisan haduol sa kamatayon, nagampo ang miaging pastor ug nagpasalamat. Walay pagreklamo. Pinaagi niini nakadawat siya og labaw nga espiritual nga gahom. Kini ang pagtuo nga makabuhat og butang gikan sa wala. Pagtuo nga magmadaugon bisan sa kalisdanan. Pagtuo nga makapahimuot sa Dios. Ang tanang pagsulay kung mutuo tagiyod ug magmalipayong walay kabalaka, ang Dios mohimo og panalangin gikan sa kasakit. Minahal nga mga igsuon, atong gisusi sa makadiyot ang mga buhat sa pagtuo sa pagtukod sa Manmin Church. Sa Hulyo 25, 1982, ubos sa kasilaw sa adlaw o pinaagi lamang sa pagtuo, natukod ang simbahan nga nagsalig lang sa Dios. Sukad ni adto nagpadayon kita sa lakaw sa pagtuo. Bisan pa sa mga pagsulay o pagpasipala sa kaaway nga yawa, napildi siya tungod kay ang Dios, buhi og kita mituo kaniya. Karon, panahon na para sa ato. Sa Filipos Kapitulo 4, versikulo 9, nagingon, ang mga butang nga inyong nakatuna na dawat na dungog ug nakita kanako, buhata kini, ug ang Dios sa kalinaw maguban kaninyo. Sama sa giingon ni Pablo sa mga taga Filipos, kita usab nakakita na dungog ug nasaksihan ang mga buhat sa pagtuo ni Pastor Jairacli. Sa kasakit ug pagpaayo, wala siya nawad-an sa kadasig. Sa pagpasipala, misukol siya pinaagi sa kaayo ug ugma. Sa kalisod sa pinansyal, misalig siya sa paghatag ug mipahimuot sa Dios. Sa dihang gisulayan nga babagan sa kaaway ang buhat sa Dios, mas misangyaw siya sa buhing Ginoo ug ipakita ang gahom sa Dios. Sundon nato kini nga ehemplo. Sa pagtuong magbag-o kita ngadto sa dagway nga gusto sa Dios. O kita mahimong makasulod sa bagong Jerusalem, ang dapit diin nagpuyo ang Dios. Hunahuna og lawom kung giunsa nimo paglakaw ang imong lakaw sa pagtuo, sa balay, sa trabaho o sa imong buluhaton. Ug magpadayon kita nga may kalayo sa espiritu. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga kamo mahimong bulahan nga mga Kristohanon, nga nagtan-aw sa gingharian sa langit, sa karon nga panahon uban ang kalipay ug pagpasalamat. Amen.